Ako, magpabilin jud ko sa Katoliko. Kay ang kaluwasan, gisaad ka namo. Wala sa inyo. May tama ka. Mga igsoon, tanawa gani ninyo ni nga magasin, ginganlan kini siya pasugo mga igsoon. Pero lahi ang ilang nabutang dinhi mga igsoon. Ha? Ilang ipamatud-an nga ang Iglesia Katolika iya ni Kristo nga simbahan, my brother and sister. Ang akong pangutana karon, kung kini ba nga sulat, tinuod ba ni nga sila mismo ang nagsulat o dili mga igsoon? Kay kung dili, i-react ninyo. Kay kung tinuod mga igsoon, pilde nagyud ning atong amigo nga mga relihiyon mga igsoon. Kay naa sa ilang pasugo, ila gayong gipamatud-an. Kung tinuod, nakadaog mi. Pero kung dili tinuod, halatagain ninyo og komento. Gusto mong kaluwasan? Pamalik mo sa Katoliko tanan. Kay mao ka ng tinukod sa Ginoo. May tama ka. Brad, mangutana ko makapasaylo de eksala ang pari, Brad. Taga Masbati ko, Brad. Agoy patsada nga pangutana mga igsoon, ha? Mayong adlaw ninyong taga Masbati mga igsoon. Mga Bisaya man sad ni sila, ha? Ang tubag, Brad, tinod. Makapasaylog sala ang among mga kaparian sa Iglesia Katolika. Ang ilang pastor dili makapasaylo kay wa sugo ang mga igsoon. Kay matod pa diya sa San Juan 20:21-23, my Father sending to me and I sending to you. Kung si Kristo nagpadala sa usa ka tawo, kay siya gipadala sa amahan. So iya ka nang katungod, magpadala siya mga apostolis kun mga pari, mga igsoon. Mauna ning Iglesia Katolika, Brad. Ha? Unsa may gingon diha, kung unsang sala sa mga tao nga inyong gipasaylo ko kini. Apan kung di inyo pasayloon, di ko usab kini pasayloon. So naa sa iyang mga apostolis, mga kaparian na sa Iglesia Katolika, makapasaylog sala. Plano kabubuton ka na sa Dios mga igsoon. Ayaw pakganga ang plano sa Dios kay mao ka na iyang kagustuhan nga samtang buhi patas kalibutan, mapasaylo kita nga madungog ug mahikap nato ang pasaylo. Amen. Bro, angay ba bro nga muhatag tag 10% bro sa atong simbahan bro? Pakitubag tagabutuan ko bro, langihan bro. Agoy patsada kay tagabutuan diha. Ha, kamong tagalangihan, labi na tungaw mga igsoon, mayong adlaw ninyong tanan diha. Ang tubag, Brad, diha sa bag-ong kasabutan, dili na applicable ang 10%. Ha? Di na applicable ang 10%, Brad. Kay nga naman, katong 10%, alang kato sa Old Testament, mga Hudiyo kato, Brad. Pero sa bagong Kristiyano, dili na applicable. Kay kana, Brad, kung iimpusar ka na, Brad, ay tabo, Brad, madato ang usa ka relihiyon. Tingali, Brad, negosyo na kana. Amen? May tama ka. Ang Katoliko, daghan og rebolto. Mao ka na ang simbahan sa Dios. May tama ka. Ang mga santo sa Katoliko, nalangit na. Ang inyo baliktad. Nalangit na daw kuno, pero dili santos. Sulat ni San Juan 1, Kapitulo 1, ngadto sa 14 mga igsoon. Ang usa ka Dios magpakatao. Kay nagpakatao man ang Dios mga igsoon dito sa sabakan sa usa ka babae nganlag Maria mga igsoon. Nagpasabot kining Birhen Maria inahan sa Dios kay ang iyang anak Dios wan. Maunay kamatuoran mga igsoon. Amen. Tingalan ko mga igsoon ba? Ha? Matingalan ko. Pag ang laing relihiyon sige pangatakis Katoliko, mura silang malipayon mga igsoon. Ha? Nagmalipayon sila kay gigunob nila ang simbahang Katoliko nga iya sa Dios sa simbahan mga igsoon. Pero ang Katoliko na gani mo'y mutubag, ha? Mga suko mga igsoon. Backfire na ninyo ba? May lang mo manghilabot. Unya kung hilabtan mga suko, ang tinuod ba? Ang simbahang Katoliko mga igsoon, makapasaylo og sala mga igsoon ko. Ngano man, doon na siya pari ang gibutang. Ang Dios nagtugon, ihatag ko kaninyo ang akong gahom. Mga pari ang iyang itagaan og gahom mga igsoon. Kay si Jesucristo, pangulong pari, magtukod siya gingharian sa mga pari mga igsoon. So kung naay pasaylo ang Dios, iyang gihatag dito sa iyang mga kaparian. Ug ang tanang mga katawhan muduol sa pari. Ing ana ang pamaagi sa Dios unsaon pagpasaylo sa sala mga igsoon. Amen. Ting pista na, daghan na pong laing relihiyon ang mamista. Doon na pa'y biits. Dili lisod ang pagkabot sa kaluwasan. Muagi ka lang sa iyang simbahan, maunang Iglesia Katolika. Muhatag ka ninyo og pasaylo, basta mangumpisal mo sa among mga pari. May tama ka. Ang cross, gahom sa Dios. Kung dili mo gusto og cross, kaaway mo sa Dios. May tama ka. Nganong makapasaylog sala ang among mga kaparian mga igsoon. Kini nga mga bersikulo, tanawa mga igsoon ha. Juan 20:21-23 mga igsoon. Gihatag ni Kristo ang iyang gahom. Matud pa diha mga igsoon, my Father sending to me and I sending to you. Magpadala ako kaninyo.
I give my power on you. Gitagaan niya gahom ang iyang mga kaparian. Go to the world. Kung unsang sala sa mga tao nga inyong gipasaylo ko kini. Apan kung di inyo pasayloon mga igsoon, di ko usab kini pasayloon. Unsay giingon ni si Kristo? Pasaylua ang tanang tao. Niining Pilipinas, pasaylua. Kinsa man ang iyang gihatag nga representative. Iyang mga apostoles nga mao ang pari mga igsoon. So diha ang simbahang Katoliko makapasaylo ang among mga kaparian ug sala mao kanang kamatuoran. Amen. Unsay dakong rason nganong namiya kamo sa Katoliko mga igsoon? Mao nay dako kayong pangutana sa kinabuhi niining mga dili Katoliko mga igsoon. Daghan kamog mga tubag, pero mga igsoon, ang tiunay nga tubag niini mga igsoon kani tanawa 1 Juan 2 kapitulo 18-19. Unsay giingon niini mga igsoon? Sila mamiya sa unang tinuhuan kay wa sila nagpabilin. Sila mamiya sa simbahan sa Dios nga mao ang Katoliko kay sila dili niya kauban mga igsoon. Tanawan ninyo ha? Dili niya kauban ang tao nga mugawas sa usa ka simbahan nga mao ang Iglesia Katolika. Pundok man ni mga igsoon, sila mamiya sa unang tinuhuan, sa unang simbahan. Unsa nga simbahan ang una mga igsoon? Katoliko. Kinsay namiya ang kanhi Katoliko. Naigo mo sa maong bersikulo mga igsoon. Unya kinira mga bersikulo sa mao gihapong mga title mga igsoon sa English, the Antichrist is coming. So dili maayog dungog mga igsoon ang mubiya sa unang tinuhuan nga mao ang Iglesia Katolika. May tama ka. Unsay rason nga di ko ganani mo? Tungod kay traidor ka. Ang moto ana, mapas mo. Unsay inunan nga di siya makapasar nako? Tungod kay dili man siya makikamigo nako. Ang moto ana, mapas mo. Brad, mangutana ko Brad, nganong nibiya ka sa SDE Brad sa 24 katuig nimong pagka-SDE? Nganong nibiya ka og karon na anak kas Katoliko? Nakita na ako ang matuod nga iglesia nga si Kristo gyud mismo diay ang founder Asa dapit nga iglesia? sa Katolik, Romano Katoliko. Mao ba? Mateo 16-18. Ang Katoliko gyud. Katoliko gyud. Nganong nibiya man ka Brad ni atong simbahan nga 24 ka katuig kanang gitawag og SDE? Nganong nibiya man ka? Tagay ko kung say rason. Tungod sa founder nga tao ra, si Lindsay Baet, na ang sa Katoliko, Jesus Christ gyud ang founder. Salamat kay Brad. Salamat kay ha. Bro, pangutanon ta ka bro. Unsa man gyud ang tinuod nga adlaw ipapahulay? Kung sa Hudiyo, Sabado. Kung sa Kristiyano, Domingo. May tama ka. Brad, kanang adlaw ipapahulay Sabado sa mga Hudiyo. Gipahunong na sa Dios o gipadayon? Hindi pa hunong. Usias 2:11. Gipahunong yun. Unsa may giingon diha? Ako malipay. Kinsa nagingon? Ang Diyos nga mahan. Siya nag-iingon kang Usias nga ipahunong ang adlaw nga ipapulay kay wa siya malipay. Mo ba? Sa ligdo nga pagkatigom. Okay. Kung naa manggaling nagpadayon ana, wa sila misunod sa Dios. Wa masulod sa Diyos. Wa mosunod. Wa masunod. Salamat Brad.